matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 25 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki na sikop sa paghupot o ginadiling droga. Public hearing sa sugyot nga ordinansa nga maghatag og proteksyon sa risgo sa mga kabataan gipahigayon. Congressman Rehensya may coordinate ni Mayor Freddy Siao alang sa proposed regional hospital. Sa kauluhan, De La Rosa nahimong emosyonal dihang nga gipangayo ang interim release alang kang Duterte sunod sa gikatahong welfare check. Elizalde ko dili ipatawag sa investigasyon sa Senado may tungod sa maanumalyang flood control project. Metro Manila ug Calabarzon nangandam sa epekto sa bagyong Opong. Sa gawa sa nasod, Trump andam nga maghatag og sanksyon sa Russia kon muundang na ang mga nasudnong nito nga mopalit og petrolyo. Balita sa kinabuhing Kristohanon, turning point sa USA, nagpili og bag-ong CEO kapuli sa pagkamatay ni Charlie Kirk. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gisikop sa operatiba sa Police Station 2 si alias Vincent tungod kay naaktuhan kining nakita nga nagupot og shabu. Alas 9:41 sa nakalabay nga gabi dihang garoving ang mga operatiba dito sa Zone Family Village sa barangay Suarez sa Dakbayan sa Iligan. Diin ilang nalabyan si Vincent. Duha ka pakete nga gituang shabu ang na-recover diha sa iyang posisyon. Lakip sa drug paraphernalia nga nakuha sa mga otoridad. Giangkon niya ang maong mga butang o kasamtangan siyang giditinar sa Police Station 2 aron atubangon ang tukmang kaso bato kaniya. Gihimo ang public hearing sa sugyot nga ordinansa ni Councilor Thomas Derek Siao, Committee Chairperson on Social Services, paghatag og proteksyon sa mga kabataan o risgo sa iligan. Kini aron malikayan nga maapil ang mga bata nga makalapas sa balaod ug masiguro nga dili makahimo og salaod sa tinguha nga maprotektahan sila batok sa pagpangabuso, pagpasagad og ubang pang matang sa dili maayong kalihukan. Ang Carl mao ang mga bata nga wala pa makahimo og krimen. So kuhay kini sa Children in Conflict with the Law o CICL nga mga bata nga nakalapas sa balaod. Gitumbok sa public hearing ang kamahinungdanon sa papel sa matag barangay diin gisugyot usab nga pakusgan ang Barangay Council for the Protection of Children. Usa-usab ka sugyot atol sa hearing ang temporaryo nga pasilidad alang sa CAR aron nga masiguro ang ilang kaayuhan. Ang public hearing gitambungan sa mga barangay official, Philippine National Police, DSWD, City Prosecutor's Office, CSWD, ICYDO ug mga NGOs. Mipadala
si Congressman Celso Regencia og formal nga komunikasyon ngadto sa buhatan ni Mayor Frederick Siao aron masugda na ang pagpangita og gusto nga lugar alang sa katukuran sa Iligan Regional Medical Center ubos sa Department of Health. Kini nga inisyatibo nagpakita sa panag-uban sa lehislatura og lokal nga gobyerno aron nga ang mga plano sa Kongreso masuportahan pinagi sa konkretong aksyon sa syudad. Kon matukod ang regional hospital mosuporta sa city hospital og mapalapdan ang akses sa kalidad sa serbisyo sa panglawas alang sa Iligan o sa mga kasikbit nga probinsya. O karon sa balita sa kauluhan, nahimong emosyonal si Senador Ronald Bato de la Rosa sa plenaryo sa Senado dihang gipangayo niya ang interim release alang kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pinasubay sa sumalapay welfare check ngadto kaniya samtang nakadetain sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Sumala pa sa nakutlong impormasyon ni Vice President Sara Duterte ang naasong welfare check ang gipahigayon sa mga ginsakupan gikan sa Philippine Embassy sa The Hague. Sumala pa sa senador, kinsa man sumala pa sila aron na magpahigayon og welfare check sa usa ka tawo nga gisurrender sa gobyerno og gibilanggo sa ICC. Dugang pa ni De La Rosa nga welfare check baka kini o operasyong nagtumong nga pamubuan ang kinabuhi sa kanhi Presidente Duterte og alang sa kinsang welfare ba ang gustong mapamaayo sa kasamtangang administrasyon. Mahimong magdala lamang kini og dili mayong pagbati og emotional stress sa kanhi presidente isip tubag sa panawagan. Nanawagan ang senador sa Senado nga ihilakip sa agenda ang proposed Senate Resolution number 18 nga nagtumong nga iduso ang interim release ni kanhi Presidente Duterte gikan sa ICC labaw na nga nagsingabot ang Kapaskuhan. Tumong sa resolusyon nga barugan sa Senado og suportahan ang panawagan nga mabutang na lamang sa house arrest si Duterte. Gitapo sa senador ang iyaang pagsulti sa panawagang ipakita ang malasakit og respeto sa nagserbisyo nga leader sa nasod nga Pilipinon. Dili ipatawag o isyuhan og subpina sa Senate Blue Ribbon Committee si Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co luyo sa mga bugat nga aligasyong gibulgar batok ngadto kaniya mahitungod sa sumala pay korupsyon sa flood control project. Sumala pa kang Senate President Pro Tempore Ping Lacson, gisunod nila ang inter-parliamentary courtesy busa dili nila direktang imbitahan ang kongresista. Bisan pa man niini mahimo sumala pang magboluntaryong mutambong si Ko aron atubangon o tubagon ang mga akusasyon batok ngadto kaniya. Bukas usab ang komite kung gustuhon ni Ko nga moatubang sa pagdungog aron nga tubagon ang mga pasangil nila ni kanhi District Engineer Henry Alcantara o kanhi Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Sumala pa usab kang Senador Erwin Tolfo. Nakadepende kang Ko ang pagtambong sa investigasyon mahitungod sa sumala pay korupsyon sa flood control project. Nangandam na usab ang gobyerno sa epekto dala sa bagyong Upong kung asa hugot nga gipahimangnuan nga gihatag sa Calabarzon ug Metro Manila tungod sa bisan na kasarangan lamang ang mga pag-ulan. Posible gihapon nga magdala og mga pagbaha og landslide sa mga lugar nga dugay nang giulan. Sumala pa kang Defense Secretary Gilberto Teodoro, dili lang kusog nga hangin ang matagamtaman sa lugar kundi hasta na ang kusog nga mga pag-ulan. Gilauman nga agian sa bagyo ang mga mosunod nga lugar nga Northern Samar, Samar ug Sorsogon. Samtang gitahasan usab ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mas gipahugtan nga pagpangandam alang sa gilaumang nga pagkusog sa bagyong Upong sa gipahigayong nga panagtigom sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Giasoy sa mga representante sa lain-laing ahensya ang ilang mga inisyatibo sa pagtubag sa mga panginhanglan sa mga maapektuhang lugar. Lakip na sa mga gikataho mao ang padayon nga relief operations
road clearing activities o mga lakang aron nga mapahapsay ang mga nagubang panimalay. Magpabiling nakaalerto ang mga ahinsa sa kagamanan samtang gibantayan ang posibleng pagsamot sa daotang dagan sa panahon. O karon sa gawas sa nasod, balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni US President Donald Trump nga andam siyang maghatag og sanksyon sa Russia kung adunay plano ang mga nasod nga miyembro sa NATO nga muundang sa pagpalit sa petrolyo nini. Sumala pa ni Trump nga ang iyahang interest sa mga nasod nga kabahin sa NATO walay plano nga daugon ang panagbangi sa Russia ug Ukraine kon tungod sa padayon niining pagpalit sa petrolyo. Giawhag niya ang mga miyembro sa NATO nga nagkinahanglan nila nga magpatuman og 50 ngadto sa usa ka 2% nga taripa sa nasod sa China aron nga masulbad ang krisis nga giatubang sa Ukraine. Dugang pa ni Trump kon andam siya nga paminawon sa NATO walay kinabuhi, kwarta, oportunidad, panahon og materyales ang mausik. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human ang nahitabong assassination ni Turning Point USA o conservative activist nga si Charlie Kirk. Gipulihan siya sa iyang asawa nga si Eric isip bag-ong CEO sa Turning Point USA. Kini nga desisyon unanimously nga giuyunan sa board human nga nakita nila nga angayan siyang mupuli sa posisyon sa ihang bana sa naasoing organisasyon. Sumala pa ni Erica nga giandam na ni Charlie ang naasoing organisasyon kung galing adunay kabag-uhan nga mahitabo sa management. Ang Turning Point na ilhan nga usa ka non-profit organization nga nagsuporta sa kabahin sa conservative values. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa bagyong Upong anak ni mahimutang sa gilayong 465 km sa sidlakang bahin sa Giwan, Eastern Samar. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 110 km matag oras nga dunay pagkusukuso nini nga 135 km matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinon sa gikusgon nga 20 km matag oras. Samtang ang hangin habagat ang localized thunderstorm padayon makapiktar sa Visayas, Luzon ug dinhi sa Mindanao. Ang Catanduanes, Sorsogon, Eastern Samar, Northern Samar, ubang bahin sa Bicol Region, Quezon, Polillo Islands, Rizal, Laguna, Batangas, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Aklan, Capiz, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Central Visayas, Isabela, Aurora, ubang bahin sa Caraga, Metro Manila, ubang bahin sa Western Visayas, Negros Island Region, ubang bahin sa Central Luzon, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Palawan, Cavite, ubang bahin sa Luzon, ubang bahin din sa Mindanao. Ang makasinati paghihapon o madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Epekto sa extension sa bagyong Upong o sa hanging habagat ingon man localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:50 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.